Marcos, Kapitulo 4. Ang sambingay mahitungod sa magpupugas. Unya misugod na usab si Jesus sa pagpanudlo didto sa lapyahan sa lanaw. Og midugok ngadto kaniya ang usa ka dakong panon sa kaliwatan nga tungod ni ana misakay siya ug milingkod sa usa ka sakayan diha sa lanaw. Ug ang tibuok panon diha sa mamala sa lapyahan sa lanaw. 2. Ug iyang gitudloan sila sa daghang mga butang pinaagig mga sambingay. Ug sa iyang pagpanudlo siya miingon kanila. 3. Paminaw kamo, usa ka magpupugas miadto aron sa pagsabod ug binhi. 4. Ug sa nagsabod na siya, may mga binhi nga diha mahulog sa daplin sa dalan ug ang mga langgam nanugok ug ilang gipa nagtuka kini. 5. Ug may ubang mga binhi nga diha mahulog sa kabatuan diin dili daghan ang yuta ug kini migitib dayon sanglit kini wala may giladmon diha sa yuta. 6. Ug unya sa pagsubang sa adlaw kini nalawos ug kay wala may gamot kini nalaya. 7. Ug may ubang mga binhi nga diha mahulog sa kasampinitan ug ang mga sampinit mitubo ug milumos niini ug wala kini makapamunga. 8. Ug ang ubang mga binhi diha mahulog sa maayong yuta ug kini namunga nga nagtubo ug milambo ug nagpaanig katluan kapilo ug kan-uman kapilo ug usa ka gatos kapilo. 9. Ug siya miingon, ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan magapatalinghog. 10. Ug sa diha nga nag-inusara siya, ang mga nanag-alirong kaniya kauban sa napulog duha nangutana kaniya mahitungod sa mga sambingay. 11. Ug siya miingon kanila, kaninyo gihatag ang tinaguan mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan kanila nga naa sa gawas ang tanan ipaagig mga sambingay. 12. Aron nga sila sa pagkatinuod magatutok apan dili makakita o sa pagkatinuod magapaminaw apan dili makasabot. Basi unyag managpamalik sila pag-usab ug pasayloon. 13. Ug siya miingon kanila, wala ba di ay kamo makasabot niining sambingaya? Nan, unsaon man di ay ninyo pagkasabot sa tanang mga sambingay. 14. Ang gisabod sa magpupugas mao ang pulong. 15. Ug mao kini sila ang diha sa daplin sa dalan nga gisaburan sa pulong. Sa ilang pagkadungog niini, si Satanas mitungha dayon og iyang gisakmit ang pulong nga gikasabod kanila. 16. Ug ingon man usab mao kini sila ang gikasabod diha sa kabatuan nga sa pagkadungog nila sa pulong kini diha ilang pagadawaton uban sa kalipay. 17. Ug sila walay gamot diha sa ilang kaugalingon hinunoon magapabilin sila
makadiyot unya inig-abot sa kasakitan o pagpanglutos tungod sa pulong, sila mobiya dayon gikan sa pagtuo. 18 ug ang uban mao ang gikasabot diha sa kasampinitan. Kini sila mao ang gikasabot diha sa kasampinitan. Kini sila mao ang kadtong makadungog sa pulong. 19 apan ang kabalaka dinhi sa kalibutan ug ang kalipay tungod sa mga bahandi ug ang kaibog alang sa ubang mga butang mosulod ug magalumos sa pulong ug kini dili makapamunga. 20 apan ang mga gikasabot diha sa maayong yuta mao kadtong makadungog sa pulong ug magadawat niini og mamunga sa katloan kapilo ug kan-uman kapito kapilo ug usa ka gatos kapilo. Ang suga ilalom sa gantangan. Unya miingon kanila, kuhaon ba ang suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan o sa ilalom sa katre o dili hinuon sa ibabaw sa tungtunganan? 22 kay walay nahisalipdan nga dili igapadayag o natago nga dili igabutyag. 23 kun ang bisan kinsa nga may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan siya magapatalinghog. 24 ug siya mingon kanila, kinahanglan magbantay kamo sa inyong pagapamatian. Ang takos nga inyong igahatag mao usab ang takos nga inyong pagadawaton ug labaw pa gani unya ang igahatag kaninyo. Kay siya nga adunay iya paghatagan og labaw pa apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anaa kaniya. Ang sambingay mahitungod sa binhi nga nagatubo. 26 ug siya miingon, ang gingharian sa Dios sama sa usa ka tawo nga magasabot og binhi diha sa yuta. 27 ug unya matulog siya sa gabii ug mobangon sa adlaw ug ang binhi mugitib ug motubo sa paagi nga dili niya mahibaluan. 28 ang yuta pinaagi sa kaugalingon niini nagahatag og abot. Ang nahauna mao ang dahon, unya ang uhay, ug unya ang bus-ok nga lugas sa uhay. 29 apan inig kahinog na sa uhay, diha-diha ang iyang gamiton ang galab kay ang ting-ani nahiabot na. Ang sambingay mahitungod sa liso sa mustasa. 30 ug siya miingon, sa unsa ba ikapanig-ingon nato ang gingharian sa Dios o unsa bang sambingaya nga atong gamiton alang niini? 31 kini sa magliso sa mustasa nga sa pagpugas niini diha sa yuta, kini mao ang labing gamay sa tanang mga liso dinhi sa yuta. 32 apan sa ikapugas na, kini motubo ug mahimong labing dako sa tanang mga tanom nga utanon ug manglipang ang dakong mga sanga niini nga tungod niana ang mga langgam
sa kalangitan makahimo sa ilang batuganan diha sa iyang landong. Ang paggamit ni Hesus sa mga sambingay. 33. Og pinaagi sa daghang mga sambingay nga sama niini ang pulong gisulti ni Hesus ngadto kanila sumala sa ilang katakos sa pagsabot niini. Og 34. Og siya wala magsulti kanila nga dili pinaagig sambingay, apan sa tago gisaysay niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingong mga tinun-an. Gipahunong ni Hesus ang unos. 35. Ug sa maong adlaw sa pagkahapon na kaayo siya miingon kanila, manabok kita ngadto sa usang daplin. 36. Ug sa namahawa sila sa panon sa katawhan, ilang gidala siya uban kanila sa sakayan diin diha na siyang daan. Ug dihay ubang mga sakayan nga mikuyog kaniya. 37. Ug unya miabot ang usa ka makusog nga unos ug ang mga balod mitabon-tabon sa sakayan nga tungod niana ang sakayan nagkapuno na sa tubig. 38. Apan siya didto sa ulin nagkatulog nga nag-ulan og siya gipukaw nila nga nag-ingon, magtutudlo, wala ka ba lang magpakabana nga mga lumos kita? 39. Ug siya nagmata ug iyang gibadlong ang hangin, umingon siya sa lanaw, hilom, hunong, ug ang hangin milunay. Ug miabot ang dakong kalinaw. 40. Ug siya miingon kanila, nganong nalisang man kamo? Wala ba kamoy pagsalig? 41. Ug giabot silang dakong kahadlok, ug nasig-ingon ang usa ug usa, kinsa man di ay kini siya, nga bisan pagani ang hangin ug ang lanaw mopatuo man kaniya.